Charmina! Charmina! Naar man kang may hanaa ka? Nganong di makamutingog? Alday, si problema nimo? Problema na ako? Ay pabuang-buang Charmina, kabalo ko ikaw nagkuha. Oh, pasanginlan ko nimo kita ka nagkaon ko diri ah. Kana, klaro kaayo. Mao na imong gipalit no? Oh, naibog ka? Pagpalit. Bantay ka lang na sa imong kwarto. Ug naa pa lagi nabilin, mao gyud to. Ala, impas. Narapatos ilawom sa unlan bay. Main taguan sa agatan no. Nagkaon kung makaon diri ah. Tagam nimo gikuha na ko imong 5 kapalit na ko makaon. Laguta gyud atong Charmina hatoy. Siya jud nagkuha ato kong 5 ba imbis pang wifi to. Wala jud lain kay siya man jud hilabtanon aning balayan ni. Bantay ka lang bay hanaa ka. Charmina! Charmina! Naar man kang bay hanaa ka? Nganong di makamutingog? Alday, si problema nimo? Problema na ako? Ay pabuang-buang Charmina, kabalo ko ikaw nagkuha. Oh, pasanginlan ko nimo kita ka nagkaon ko diri ah. Kana, klaro kaayo. Mao na imong gipalit no? Oh, naibog ka? Pagpalit. Charmina ba? Iuli to ba kay mag-wifi ko? No, ano mangil ka? Bantay ka lang na sa imong kwarto. Ug naa pa lagi nabilin, mao gyud to. Ala, impas. Narapatos ilawom sa unlan bay. Lagot ki kang bay hanaa. Lang tawara? Ako gyud to ba kay tag kani tag tulo 5 gyud ni. Bantay ka lang bay hanaa ka. Oh, Charmina, unsa man eh? Gipalit di mog siga? Gasigar gyud ang mata ning biyanaa ka. Kasi labuti mo makapalit ko na ikaw ra brinay kwarta. Ikaw bay hanaa ka no, di jud ka mutugan sa tinuod ba? Kabalo man ko nga ikaw nagkuha sa ko 5. Oh shit, not good. Unsam ni mga igsuunan ni sige ra mag-away. Sila ra man tong duha. Sa man is parinjang kar dari nga uhupo man. Tanawa ra guna o sige ra nag-inawayay ba? Asa gud na? Kana o murag mga bata dagko naman ta. Iuli. Oh, nagunsa na pud mo diha? Nangityo sa pud mo? Oh shit, not good. Kanang wala kanang namunit ra man diri abukado. Abukado nang naong ninyo. Nga nyo man ang gipamunit. Nyuha na. Tama gyud agata. Mapeso gyud mo. Atik-atik pod. Ako 5 be. Ay, ani na lang agata. Kabayaran nato nilang gipamunit nga abukado. Maro pug gano. Bitaw no, tag 5 ang isa no. Paningla to dito aron makabayad ka. Kay kani, di na ko nihatag nimo. Ay, kay ka. Nya di ko nagpalit. Ambi na be. Kuha na ni. Oh Di shit, ni mo na not good. ihatag. Tuara pre, magdumog gyud na ron. La. Gahi ka ha. Gukura ko. Charmina? Oh, bukod. Oh shit, not good. Ambi na ba? Yati kang agata ka. Gisiuna ko timpante. Sige, testing eh. Kalimti na po nga igsunta. Mo?